for this video mga kabingka. So, bani ko ninyo mga kabingka na ako karon diri sa May Costa Road. Ako aning suruyon ato ning agian mga kabingka kung unsa ni kanindot og katsada diri bandaha mga kabingka. Tara, let's go. Mga kabingka. 2,000 years later.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.